Ato mga kauban din nga bahina si Police Staff Sergeant Cherel Bongkawelhista. Labot sa nahitabo nga dunay usa ka parking boy nga nangulata og sikad-sikad driver no og sumapa critical man to ang kahimtang adto. Tungkuan na ning bahina ang labot sa mga detalye. Mao sa man to hitabo amay adto. Sir, good morning. Katong hitabo sir is naka-receive mi og call ikan sa sipat personnel sa Tangub City nga nagpa-responde sila kay naalagi daw kunoy kanang nangulata dito sa public market. So pag-responde dito namo nakadaga na ang maong kuan suspect. Nangulata ang nahitabo jud ana sir is kadtong biktima which is ang sikat-sikat driver during sa iyahang kanang bakante or wa pa siya passenger, magkuan po siya, manguan siya ba, mang parking po siya. Then kato si parking boy, katong suspect is, mo gito iyahang trabaho dito sa merkado. So murag nasuko siya or nainit siya nga nailugan siya atong sakyanan nga gipa park. Wala kabalo ang kanang biktima, iya lang gisumbag, kalit lang nga gisumbag sa suspect. Then pagkawaman og sumbag, kaya nang ningdagan dayon ang maong suspect. Dayon nakita gina mismo sa ato ang sipat personnel nga nag-duty dito sa atbang sa merkado kay naaman tay mga sipat dira nga naka-duty. Then near na pud ang ato ang mga personnel sa PNP. Sa PNP. So dali rang nadakpan ang suspect. Yes sir, nadakpan ang suspect nato dito sa kanang Upper Isidro Ditan kay nakadaga naman jud siya. Sugmong po siya ning dagan. So, ang good thing lang is nadakpan nato siya dito sa Isidro Ditan. Padulong siya muli sa ilaha. Taga-asa ba na yung suspect ka? Taga-kuan sir, Purok 5. Purok 5. Isidro Ditan. Isidro Ditan na po. Taga dito na po siya sir. Ang biktima, taga-asa ba na? Ang biktima is taga Purok 1, Isidro Ditan. Silingan na sila? Silingan na yun sila. Same na sila og barangay. Pili pangidaron na nila? Ang edad sa kuan biktima is 46. Then ang ato ang suspect is 34. So manghod pa niya ang suspect. So malawat to ikasukan daw na yan. Gikasukan niya. So dali ra po dayon nato nga naampoy lain nga sipat nga nag-duty. So dali ra po niya nadala dito sa hospital. Sa hospital sa ato ang Asenso Misamis Occidental Second District Hospital. So dito dayon gidapatan og tambal ang maong biktima. So pag adto na mo dito sir, not okay pag siya, unconscious pag siya atong time pag adto na mo sa biktima. So by then karon atong gikandak og follow-up ta kung unsa ang kuan kahimtang sa maong biktima. Hinabi na mo ang iyang mama. So, ingon siyang mama nga mas na okay na daw yung anak. Nakamata na daw from comatose. So, nakatulog man to siya, sir. Nakatulog man siya. So, nakamata na daw ang iyahang anak. So, ang suspect na naka-detain ron? Ang suspect is naka-detain diri sa station for serious physical injury. So, ang kaso niya, serious physical injury? Serious physical injury kay or mag-rely man po na ang ato ang fiscal or atong court sa medical. So for now wala pa pud ta naka-supplement og kanang medical kay na-confine pa man sila. So ang kining biktima posigido ba mo pasaka og kaso gyud? Yes sir. Napasakaan na nato ang suspect. Ang suspect kagahapon sir sa dito sa court. So nakadakit na ang maong kuan ang suspect. So most probably basin pwede ra ang biktima mag-apply og bail. Kay bilabol man siya nga kaso. Pwede siya mag-apply og bail. Ang suspect mag-apply. Yes. Pwede siya mag-apply og bail ang suspect. I see. Kaningon na yan nga hitabo no siguro sa kainit sa ulo. Unsay paagi nga malikayan ang ingon ani nga hitabo nga magsumbagay sa isip usa ka pulis no nga patunay sa kalinaw. Sa mga inani nga mga panghitabo para malikayan nato ng mga panghitabo nga
ingon ana dili lang sa putingali magdali-dali og panuntok. Kung na magani mga misunderstanding between sa iyahang ka-work or kauban dito sa sa market, istoryaon sa siguro nato daan kay once manggod makasalata na manggod po na tay kanang na po day sanction ba inaman tay balaod kanang manuntok ta naman ay physical injury. So under the law naa jud tay tulubagon. Dili lang pud under the law sa Ginoo sa balaod sa Bible nagya po na nga dili ta pwede magpasipala sa atong isig ka tawo. Tungod kay kanang kuan man kanang against. Dili pwede. So kung natay mga kasuko or labi na kay init kay ang panahon, ikaw lang sa nag-ice cream. Ano mabugnawan. Dayon. And pero ano diri sa ako no taas ba ninyo nani kana mga away sumbagay na diri sa to. Una be mga inana na mga cases sir pero kanang kuan kanang dili lang pud siya wala lang siya napatal ana ba inana gagmay lang. So yagi sa pud sa barangay labi nagipon ma-arrested ang suspect or si biktima di pud siya mapasaka og kaso tungod kay kanang gamay ra pud ang nabunog niya kusi lang or inana so magpasitol ra pud siya. So mo na nga di gid mahitap dili gid ingon nga mapadayonan or mapasakaan og sumbong ang maong suspect. Sige, salamat kay ma'am sa igayon no og tanan ang kuan na lang no paagi na lang dili magpadala gyud sa kasuko. Yes, sir. Di gid magpadala sa kasuko. Smile pa rin si watay kwarta. O init kayo atong ulo, ikaw nang nato ice cream para mabugnawan. Thank you, salamat kay ma'am. Sir.